Dili sir, pangutanan ako ni sir ha. Unsay masulti nimo sa mga content creator nga nag-promote og online gambling? Kana siya, good question ano. Magi imong gipangutana. Yes sir. So, para sa mga viewers na Oo. usay istorya ni Oy Bisaya channel Yes, yes. sa mga kapwa content creator nga naga-promote og Og online gambling. online. Or ginatawag nato og pogo. Mga na. Pogo. To be honest, Sir John, Mr. John, akong istoryaan na by porsyento. 2% negative, 98% positive. Kanay basin ibasa pug kaani nga grabe mo support day kana nila. For me man good. Kung imo na siyang tan-awon pareha sa mga imnonon, Oo. tan-awon sa sigarilyo. Namo po yung nag-promote og imnonon. Namo po yung nag-promote og sigarilyo. Pero before na lagi promote, na yung mga pahimangno ba? Oo. Tanawa ra gud ng pakiti sigarilyo. Packaging. Ang picture diha nga nadaot ng mga naong. Ika na maghuingan na. Bisag naapay nag-promote og wala ang sugarol, Na jud. musugal din na. Nagets nimo. So kana siya kay number 1 ana, pangwarta man jud pod. So di ko na ako ma-blame atong mga kaila kaubanan nga naga-promote og sugal kay maman ilang pangina buhi. And mutuupog ko nga naran na sa tao kung mupatad og dili. Oo po. Kay ako atab ining mga friend ng uban si Ma'am Lynn naga-promote pod biya siya. Oh, bisag even ako, mo-promote ko. Kuan po na daghan po ko nag-bash sa kuha nagdako po jud tag simbahan. Correct. So nga naman nag-promote ko inana. Ang ako yung gitubag is wala ko nitubag kay tugod makakwarta ko ana. Tugod pod siguro makatabang man gud pod sa panginahanglan adlaw-adlaw Correct. Mao in jud. terms of binana. Although na jud tay kung makonsensya jud gihapon ta Anong giingon kay nga 2% inana, negative gyapon? nganong nasudlan nato na inana nga butang inana, pero para mo gud sa kuha ang tawo man gud dili man nato matudluan gud kung mubuhat siya o dinana nga mga butang dili jud nato ma-please ang mga tawo nga mosunod sa imuha. Kung maayo man ka o daotan, na jud gyapon mo comment nga mga dili maayo. Sama ra jud gyapon na although sa among part is na jud time nga buratag konsensya inana labi na imong pamilya makita nimo nga nalulong ana. Pero napoy part nga makatabang jud pod sa tuwa, sir, makatabang jud pod sa moa as a content creator nga nag-promote og inana. Kay syempre money, kwarta, kuan pod biya. Wala pod ko nag-promote og kay kwarta. Ang ako lang is makatabang jud pod sa atuang pangadlaw-adlaw nga mga cost of living. Correct. Nana ra. Okay, kung ako bitaw no, bisan pag kinsa ko makita diha mag-promote, di man jud kong patad. Lisod pod jud. Depende ra jud na sa tao pod Lisod kung pod sir. patad siya og dili. Lisod sudlan. So karon na atong nadungog si sir. Wala siya niingon nga kanang okay siya about anang mo promote og sugal or inana. Ang iha lang is gikuan niya ang unahuna or yang gikuan ang mga tao nga mo decide kung follow sila o ginana. Correct. Pero asa ko ako bago na ko to, asa kon kakon nag-promote man jud mi. So depende ra jud na sa mga tao sa inyohang kumbaga kung sa imnon pa napaingon nga drink moderately, or drink responsibly. responsibly. Nana ra Sa jud. sugal na po'y gamble play. responsibly. Play ra or jud gamble ana. play. Ang yan na. Nana ra jud. Pero So malagi tong gingon gyud na bisan pag way mo promote ang tao, musugal man jud. naman jud na Sa una siguro- ra ba din social media nga ingani wala Oh. ba? Siyempre, modul man jud na ang mga promoter ana sa amoa or sa mga uban kay kami may makita pa sa social media Correct, inana. So dili jud nato i-judge ng mga content creator nga promote o ginana nga mga kuan kay wala magbuta kabalo sa kung kamo sa mo ang katong kung kamo sa mo ang sapatos musuot ba mo ana o dili. Nana ra jud mo nang dili pud ta mo judge. Although ang uban nga mga content creator mag-promote ang ilang mga income wala ta kabalo sa ilang unsay padulngan. Pero na mga tao pod nga nibuhat o ginana tungod kay maayo ang padulngan sa kwarta. So karon pod ato na lang pong ibilin sa ilan no, sa tong viewers sa tong podcast ba nga. What if kamo ang nasa sapatos, kamoy offeran ani. Pila ka sagaran offer ka na, pwede ka na to ingon. Example lang. Pwede ra pog dili. Confidential. Confidential. Pero, ibutang lang nato nga big amount. Ana lang dili. Inani lang ang pagsa dagko jud. Dagko jud siya sir. Sa tong question sa ila, what if ngana ka content creator tapos offeran ka big amount, mo promote ba ka or dili? Isa ra jud ang masultihan ano. Ang ato jang sweldo sa kuan times 10 jud. Times 10. Big amount yun siya. Dako jud siya. So dili po nato mamahi uban content creator nga mo promote kay ay mag 100 ra imong kwarta. Uy, Dako jud. pero ako wala man nag-tolerate ni nana. Amo is makatabang jud, majud ang matubag, makatabang jud sa panginadlaw nga
panginahanglan og makatabang pug ka sa ubang tawo nga nanginahanglan. Pero sa pikas bahay no, sakto pud yung giingon gaina nga kung nay tawo nga malulong pud ana, luoy pud ilang Luoy pud pamilya. labi na pamilya nimo o pamilya nila na. Pero responsibilidad mo gud siguro pud sa iyang kapamilya nga badlong. Ayaw ana, kadaot na. Dili man gud nato matudluan ang tawo biya or bisag ikaw naman tay sakto gud pangunahuna gud Ginoo kulod na jud tay sakto nga pangunahuna nga ikaw okay ra ituklod ka nga iduwa na pagduwa dili ikaw man mismo mo registre biya ka minana biya ka suma ba ka, sa karon man gud sa atong gobyerno pod no kuno ang gud pod online gambling yata is legal man yata mi Siguro kung illegal na gidakop. oh dakop na mi brag legal yata sir I don't know di ko sure pero para sa akong nabawaan sa mo ang site legal man mi Kung registered siguro. oh naghatag man mi Pero uban siguro ana nga dili register. pero kini among ipang promote naghatag jud mig tax ani Legal. na jud may prove jud nga ningon magina sila nga isulti ninyo nga inana nga naghahatag mig tax kaya siguro nga priso na siguro meron kung inana Correct. Sa pa daghan po gambling sa mo daghan ay dili lang amo online gambling liman pud ka ng mga casino kung unsa din na manang mga mga legal jud na sila. Oo. Complete papers with Oo, bayad gani. sa tax pod. kanang mga sabungan di ba sir sabungan mga loto PCSO ana ba inana gud gyapon amo ang karera Pero at the end of the day lagi depende lagi pud sa tao kung patad ba ka o dili. Bisag kanang luto ako di mo kung patad ana. pero sa tinuod lang sir no, sakit lang pamalandungon pud ba. So wala may basher nga dili content creator. Ang mga kasagaran nun nga kusog kay mukiyaw-kiyaw da social media, kapwa content creator ra pud nga wala lagi siya nag-promote og sugal mo na tirahan nila ang among mga kauban nga nag-promote og sugal. Pero na kay question na no, bahalag makita uban content creator nga established na. What if content creator ka nga walang-wala jud ba? Sample lang nga imong pamilya na sakit. Offer ka dili. Offer, oy. Offer. Yes. Di jud nato mabawan gud ang kuan sa tao kung unsa lagi ang iyang kuan na nga time nana ba. Correct. Tinuod na. Kanang Siguro ang uban no kanang moingon nga adik ko mo promote. Siguro ilang kinabuhi ron maayo. goods maayo. Bisan pag wala na, survive yun. Ilahapon Katong na. uban nga wala jud. Ilahapon jud po na wa mo miningon nga nagpakakuan mo na Oo, pagkahinlo mo ana wala. Inyo amang pud good ng desisyon. Oo. Wala bisag kami mara mo is respeto ra pud tana ba. Sa kapwa content creator dili pud kay inyo nang kuanon nga nanay dili pud dapat inana kay kami wala pud kay koy comment kabalo jud mi kisay mga vloggers nga mga ni hatag yung statement inana na gud ko nibaw-an nga grabe jud niya og kuan sa una kanang mga vlogger nga nag-promote og mga inana pero karon sa natabo niya pagka demonetize siyang channel o sa namin natabo niya nag-promote na siya karon so gikaon niya ang iyang gisulti sa una. Correct. So inana. So nara jud na sa tuwa jud kung unsaon nato pagdala ang atong mga kinaiya. Napo koy kailangan nga content creator nga nag-promote sa una karon wala na pud. Kaya sa una ang brand manggud tan-aw siya isingani. Karon nga nag-promote na siya, ang tawag siya is kuana, scatter. Manang natandog yung ego ba nga lain na mo din tawagon kog scatter nga di mo kay ngani sa una mo nang undang pud siya. Na koy kailangan nga na. Pero bukat jud siya sir. Oo. Kailangan jud musukol pud ka. Dili ingon nga musukol. Sakto pud ka og kuan ba? Dire. Kasing tinuod. Sakto jud kay syempre kung kisa mo kuan jud murag makonsensya jud gyapon ka. Kami ni Lin sir wala man mi kuan, wala mi nagmatter og kwarta unsa na namo nagasudya as long as nakatabang mi. Tunay kabalo jud ang ginawa na. Kabalo jud ang Ginoo kung unsay tinguha namo. Sa mo ara pod ha. Sa mo as nag-promote mi or nana although wala di man punta makabasa unsay mindset sa Ginoo pero at least kabalo ang Ginoo nga kanang wala mi ang kwarta mo sa mga nilin sus Ginoo ko wala jud mi labot sir kung nakagasto na mi ginana as long as nakatabang mi as long as nakahatag mi sa mga pamilya balag sa mga way mabilin kaya amo kung nahon na kini nga mga kwarta kabalo jud mi nga amo jud ning gibuhatan og kuan kanang lisod jud sa mo amo nang mubawi na lang jud pud mi sa pagdawat na mo og pagbuhi sa kwarta wala na mo gikuha ang among personal interest sa among gikuha niya kwarta nga mopalit mig mga sakyanan mopalit mig balay wala jud mi nahon na kabalo ang ginawa na although makaya jud na mo nilin mo kuha mi sakyanan or mga something nana pero nagunahon na jud mi sa mong pamilya both side silin jud grabe muhatag yun na siya muhatag yun na siya every week jud na siya nagatag bisag kabalo ko nga na siya mga plano siyang kaugalingon ba may mga yog tabang ano ba na di ba na siya muhatag og tag 1,000 ana hindi ra jud sa time kung na inana pud kagamay
Pero ang kwarta sa mga labi nagsakaon pod sa mga mukaon jud pod mi. Kung nami makita nga tabangon mutabang jud mi. Kabalo jud ana ang Kasi tao. inyo gihapong nabahin, no? Mm. Murag napamahagi gihapon inyong income sa likod sa pag-promote og ingana. At least nagyapoy nalipay. Ang Ginoo na mo jud sa mga anak kung unsaon niya paglutos Umilain, di. umilain mo judge sa inyo. Oh, Isa sa tuwa ilain mo judge sa tuwa as tawong ako Uy, Bisaya Channel. Ang channel para sa mga Bisaya.